Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan di ano. Karon day ato nang ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilanon, part 5. Ang yawa nga gustong maanghel. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ang yawa nga gustong maanghel. Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayan, karoon na yun. Patyong taka o pagkuyog ka dito sa impyerno. Tor, ayaw. Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo ay nagpapatay na ako ganito. Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Di man ni Tor. Yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel. O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saan. Aray, sakita ko na to. Tanong mo magong kinukul siyo. Di man ni. Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wala ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing. O kunahuna. O labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalagagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Gary. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay natong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Pero siyo, unsaon man ka na ko inisyo? Sa tinuod lang, muangkon jud ni mo, bangag selong. Oh, come on. Ngayon sa, what? Kung pananglit, si Dinduman ang makapanag-iyas kong asawa, mas mayo siguro nga mubalik na lang ko sa impyerno, bangag selong. Unsa? Oh, come on! Seryoso ka? Are you serious? Seryoso jud ko siyo. Mo na nias kong unahuna karon, bangag selong. Oh, come on. Nayabag man siguro ka, Tor. You're out of tune. Nayabag. You're out of tune. Mauday na impirno ka. Kay supakiro man kay kanda ko. Dili ka superhero, supakiro. Mo na'y dakong problema na ko siyo. O kamon bangag selong. Nasumpay na ko siyo. Di mo naman gipakyaw. Bas lang. Ayaw pagsulti yung ingon anak, Tor. Don't tell that, Tor. Ha? Hay, nagpailala na. Gawa gini kay kasabot. Sa imong gihangyo sa tong Ginoo. Lison manggod kayo siyo. Hunong na agmayo, makaako kang magtanaw nga ang tao nga miangkon yun mismo sa imong atubangan nga siya nagpatay nimo. Unya mao'y makajakpat sa imong asawa, bangag sa ilong. Di ba dako kay nang tinunto? Unya nahibaw ba ako nga naa na si bati nga motibo, bangag sa Oh, ilong. come on. Hay, size, hay. Siti. Nagkasabot lagi ko sa imong gibati, Tor. I understand your feelings. Aber, kung pananglit, for example, sugton ka ni Mirasol balik. Unya, magpakasal na sa kag-usap. O siyang pagkaslan siyo. Uy, di na mahimo. Kanat binan. Kay kausara ka kasulong, Tor. O ikaduha, nalimot ka. Di na mo yatong misyon. Oh, come on. Ang ako mangod siyo, nga maliktay sad nato si Dindo nga makasasab siyas kong asawa.
Kung pananglit ato siyang tugutan nga iyang angkonon si Mirasol, unya di sa niya si Rusoho ng akong asawa, sakit kay nas kong buot bangag sa ilong. Oh, come on. Mao gani, mo na itong misyon nga matudluan na tos dindo nga mabuutan o magmatinod-ano na siya sa iyang tinguha ni Mirasol. Oh, come on. Bidag, ako gimutudlo niya bangag sa ilong. Hoy! Huh! Sakit ka. Ayaw ikaw kalimot. Don't forget. Oh, come on. Paskan. Paskan na, paskan. Paskang sakitas kung uugtugan na siyo eh. Murag di ko na kumakaya siyo. Mas mugaan pa siguro nga kung bation kung laing lalaki na lang ang makaangkon niya bangag sa ilong. Oh, come on. Kung mo na imong mentalidad, Torno, if that's your mentality, ha? Wa, yung kay mahimo. Labaw na ko. Wa ko'y mahimo, ana. Mas may pa, nga ibalik na lang ka sa impyerno. Ha? Go back to where you come from. Oh, nganong sigaw man ang imong mga mata. Oh, come on. Di ko ni mo tabangan siyo. Itabangan natin ka. I already help you. Pero gahi kay ka. You're metal. Gahi. Bangag sa ilong. Mipahungaw lang ko sa kong gibati siyo. Ang amo sa lugar ko na yung luom-luomon. May gani kay nagbatinod-anon ko sa akong kawalingon. Basta kay, misulti lang ko ni Mustinood. Bangag sa ilong. Okay. Ani na lang. Ah? Don't give me a problem. Hmm? Ayaw ko tagaig problema. This is your problem. Imo na problema. Ulagay. Unya, gigisugo man ka kasi Ginoo aron imo kong tabangan. Be, bangag sa ilong. Itabangan na lagi ka. I already help you. Pero ayaw paghimo og imong balaod. Do not make law. Kunon sa imong tahas, mo'y sunda. Kay lisod kayo kung nagbaton ka o pagdumot ni Dindo. Unya ay resulta na, mura nag 910. Kaya di kayo kamusugot nga siya'y magkapanag-iya sa imong asawa. Oh, come on. Naam sa ko'y katarungan siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Naalagi kay katarungan. Pero ayaw sab kalimot nga di na mo imong misyon. Mapagulitawhan ni mo ko usab si Mirasol. Oh, come on. Usa man rin akong buhaton siyo. Bangag sa ilong. Maya giudhak na ko nimo. Si Dindo atong paningkamutan nga mausab. Aha. Kinahanglan nga mulampos kita ana. Aha. Kay kung di ta mulampos, alaot kitang doa. Aha. Delikado pagbaangin ko sa imong kabuang, oh, come on. Ay, sais. Bueno. Bueno, alguno. Bueno alguno. Sige. Ato ni bueno alguno. Bueno. Sige. Planohon, tanig mayo. Planohon, tanig mayo siyo kung unsa gi solusyon ining problema bangag sa Oh, ilong. come on. Basta, ayaw lang yung kalimot. Do not forget Aha. nga ikaw ray yawa. Nga gitugutas Ginoo. Nga gustong maanghel. Oh, come on. Relax, relax. Kasayugot ni mo Dindo. Wade ka malipay nga misayo na sab ko karon. Nalipay man. Pero sayo rasad kaayo ka, uy. Alas ukso pagalis buntag, oh. Ikaw ay. Marang yung kagwamaanad ako eh. Sa unang bito, firme man kong sayo din eh. Dibe na mo sugot si Remy nga sobra ra kayo kakasayo. May magsiriming akong gibisita din nga. Ikaw man. Bisan pa. Ikaw, no? Mao nang makontrahan ka sa kong igsuon tungod kay di ka makamaumuyon-uyo niya. Stila na eh. Malitaha sa manang imo iksoon eh. Bisag, wag itay sa nga to niya. Init man kayang dugo di rin ako. Sabta lang guna si Reming, kay mo naman ginayang kinaiyagod. Ako pa ni mo, no? Mangita kag paagi nga imo nang masuod ang ako igsuon. Unsaon man? Dili mo guna lisod sa uron si Reming, god. Imo ra gud ang tagdon. Bitagad bitaw na ako siya. Suplada man kayo na eh. Sige, hilag tagad, god. Kuan, palitan baro ni mog chocolate. O bisag unsa. Unya, istoryahasod siya panagsa. Kalisura na. Gibuhat man anak ko kaniyan to, pero pirmi kong banghagan na niya. Na, mao na problema ni mo Dindo. Kay kung dili na nimo masuod si Reming, masayang lang gid imong pagpaninguhan ako.
Uy, so may buti mo ipasabot, Mir. Eh, kung di na ako masuod si Reming, wag yung ko'y puruhan ni mo. Oh, maingon gud ana din. Oh, unya, ako siyang masuod. Aw ka na tingali. Dako nag-chance nga sugto nagiti ka. Ha? Uy, sigurado ka, Mir? O lagi. Pero, nga nung mag-agad pa man ka ni Reming? Dindo, ayaw na lang pagtagagpangutan, Bi. Sunda nga akong gitambag nimo. Ha? Kaya ka na magod si Riming. Maora na bugtong igsuon ako nga babay. Og dili ko gusto nga magkasilo ay ang among maayong kabubuton tungod lang nimo. Oh, Mer, tabangi lang ko. Paring kamutan ako nga masuod yun na ako si Reming. Basta nga, isaad gini mo na ako. Ako, magkasuod na mi, kinahanglan nga imo nang dawato na nga kung kugmariya imo. Sunda lang una nga akong gitugon nimo Dindo. Kay mahibawaan raw niya na nimo sa unahan ang akong tamis nga tubag. Sige, sige, Mer. Ako nang buhaton ang imong giingon karon. Dayon, Paolo. Ay, salamat. Mayong hapon, Ming. Maayong hapon, Sad. Banga, Lingkod, Paolo. Ming, lagi, Ming. Asa man dahil inyong nanay tatay? Si tatay ito sa simbahan. Kanya si nanay ito sa merkado. Oh, ikaw naman laging usa. Asam dito imo kauban. Si Lucio, Ming. Tuasap sa simbahan kay tuwa naman mi mamuyo dito. Banga, sailong. Mao ba? Maayo noon, Paolo. May nang tuwa mi sa simbahan, Ming, para mabutan mi. Bangag sa ilong. Mga buutan man mo. Salamat. Thank you. Butan kung matugay. Today, Ming, kining asam na Mirasol. Ay, hala, milakaw ra pa. Kuyog ni Dindo. Mau ba? Bangag sa ilong. O, Pao. Naupaw naman noong kumi. Nga naman kami. Naamang ko diri, o, Pao. Mag-umupaw, Ming. Short for Paolo na siya. Bangag sa ilong. Bitaw. Sige mo na sila og kuyog, Pao. Tinood ba ng balita, Ming, nga kasluno na silang duha? Bangag sa ilong. Kisa ko'y nagsulti ni mo, anak. Si tatay ninyo mismo, gisultihan mi niya dito sa simbahan, nga kaslunon na kuno na silang duha, bangag sa ilong. Ay. Ayaw yun pagtuan ng tatay. Storya ra na niya. Ano man? Usag na, liminister niya, mamutbot. Abi mo na kung tinuod na kay liminister ko na yung tatay ko. Abi ni mo. Kay suod biya sa kaayo na sila si Mirasol ug Dindo, no, di ba? Oo, maulagi. Oo. Abi ni mo, Paulo, daghan kay mga butang nga wa pa ni mo hibawi. Og wa pa gyud mo makaila kung kinsa gyud na si Dindo. Pero misulti man to nako si Arturo, Ming. Nga kana si Dindo, dugay na nang nakagusto ni Mirasol. Bangag sa ilong. Si Arturo mo ay nisulti ni mo, anak? Oo. Sa unas, buhi pa siya. Butugan man to nako si Arturo nga mi prangka jud kuno na si Dindo nga naibog siya sa iyang asawa. Bangag sa ilong. Uy, kapag kakot niyag now. Yes, thick fish, thick fish. Muna'y pong ni Arturo. Api ko ni mo, Ming. May baw, medyo kustanan. Kay suwitong ko ng Dindo, bangag sa ilong. Thick fish? Oh, thick fish, bagag na. Si Al man sa daay ka, no? Di kay tanto. Pao. Pananasan na upo sa Pahita pa yan. Pao, sa may ibang naibawa na niya, Pao. Dagan kayo. Tanang bisyo na asab anong tawana. Unya, sobra kang bugiro, bangag sa ilong. Barkada mangguto sila ni Arturo kani adto. Yes, tinuod na. Barkada pero iyang gitraidoran si Arturo, bangag sa ilong. Murag, ayay ka. Murag tinuod yun da. Nadaghang tang nahibawan bahin niya, Pao? Di lang sa pagunsaming. Sa akong nakita, simba ko kung si Dindo mo ay makaangkon sa mong igsuon, tanaw na ko, labing di malas si Mirasol, bangag sa ilong. Sa tinuod lang, Pao, no? Di ba yagi ko ganahan ng tawana? No. Moangkon man ko, nga si Arturo, badlungon tong tao.
Pero mo respeto gito namo. Naatoy mga bisyo pero dili gito siya magpakita sa iyang mga kabuang diri namo. Ay, magpatago ra gito sa aning Arturo. Ha? Kuan, tinuod namin. Gani, misulti ito siya nako nga ikaw ko no mo pinakasuod niya. Bangag, Shailong. Oh, mao ba? Tinuod ka na, suodin mi Arturo. O, nabati gyud na ako ang iyang paghigugma namong tanan. Maong usagid ko sa nasakitan nga gipatay siya. Kawa gyud namo maangkon ang hustisya. Naaday tay bisita. Oy, may hapon, Brad Jer. Kaluyan ka sa Diyos. Nangita man to si padre nimo. Waday ka mananghid nga mobisita ka din Kuan, Brad, nanugon man ko ni Lucio nga pasultihan si padre nga musuroy ko din Pero, mubalik naman sa dayon ko. Bangag, Shailong. Unsa may imong gibuhat din Namisita ka sa among anak. Totay ba? Pagklaro pa ha. Ay. Ako pa Ay. prangka kong musulti nimo. Ha? Nga kini si Remeng Amerikano Ha? ang gusto kong pamanhon ini. Tay! Si atay. Bangag, Shailong. Nabi ko simbahan. Ayaw gani pa pagkaumo ni Paulo, tay. Patakaw na kagsulti diya, uy. Wama ko'y plano nga mangulitaw ni Riming, Brad. Bangag, Shailong. Ni Mirasol. Wagapon, Brad. Wagapon. Miyan ko, kay gusto na kong makiksuod sa mga anak. Maura na, bangag, Shailong. Oy. Pagklaro niya, ha? Ha? Bahin ang suod-suod, kinahanglan nga natay pirmahan, anak. Ha? Usa na itong pirmahan, Brad. Kinahanglan nga di ka mulapas sa imong tuyo. Kay, kanarabang suod-suod, diha magsugod nga mangulitaw dayon ka sa akong mga anak. Lagi kita pirmahan, Tatay eh. Hindi klaro, tatay, uy. Duda ko. DJ Pau. Lax Pau, Remix. ay yun, magtuon ni tatay, Pau. Ito duda ko ninyo, murag dili lang sa minister, maglupon mo kini siya. Ay, sig pangumidya. Sorry, Brad. Wa ko magkumidya. Sorry, Brad. Bangag, Tinut-anay kining ako Di ko gustong nga dunay laing mangulitaw sa akong mga anak. Labi na yun ka, Paulo. Bangag, Shailong. Si tatay ba? Lain kay butasan. Kung sila laing batasan. Ay, gano ba mong duha nga naglalis man mo, ha? Muno, si Kigil naglalis, ani. Nay, din maguds Paulo ganihan na ba? Uya ka na sa tatay. Pero wagi ugam nga, may diretso lang og kasaba ni Paulo nga. Dili ko na siya pwedeng mangulitaw na mo. Uy, miingon sa day ka, ana, Jerry? Nyaon sa may dautan, anak. Nga tinuod man ang akong gisulti. Maayo na nga bangilan daan. Aun din siyang padayon sa iyang dautan nga tuyo. Ay, kidautan ba day nang dunay mangulitaw sa itong mga anak, ha? Ay, Unya, nay no, ang makauuwaw pagkikaayon, nay. Kay, iyang gisultihan si Paulo nga, Amerikano ko na akong gusto. Ay, naunsa good in town ka, Jerry. Da. Mura ka magdililay minister, oy. kuha man ka. Da. White lies lang itong ako. White lies pa. Okay, white lies. Ulam ka wakwan sa. Huwag maswito na ako. Wala ka maswito na ako. White lies. Sa tuwa puti nga pamakak. Minawa. Nakasabot ko sa toyo at tatawahan na. Gusto tong mudiskarte ni mo. Atay. Oh, ate. Ayaw kasi ko, white lies. Tay, ikaw, ayaw gina. Ayaw lain nagsabot, tay. Abi ni ko nimo, tay. Huwag ko kasabot nimo. Pero kung si Dindo gani mamisita din nino, bisag sa'yo sa buntag, murag yung prinsipe mong pagtagad niya. Ay. Ikaw pa'y mangutaw. Mangutaw naman, mangunay kutaw o kape para niya. Unya, lain na gani na, no? O perti pa nimong isuga. Naunsa man ka, oy, Jerry. Ay, Ay. naunsa ka man in town pagbaton sa duka uwaway. Bitaw, ta. Asa man imong pagkakristuhan nun, anak ko, mo na imong kinaiyabe. Ay walang ko niyo hisabti Diyos nga maluloy ko ninyo. Ay, Ha? Nagprotekta lang ko ninyo. Labi na ni mo Remeng. Wa pa ba yung ka makasuwayan ng mga butanga? Unya, tay. Be,
Og doon na gayla imong mulitaw nako. Unya, gwapo. Nya, kwartahan. Di ka pong kamusugot. Depende. Daduhag yapon ko. Sa English pa, 2 by 2. Pero, di ko gusto nga parihas kalagom atong Paulo. Wala. Uy, Nya, sigakig mata. paghilong dyan siya kinawayon maya Bilya. niya. Uy, mura ba ka gwapo? Nagpakauwaw ka man ang in town. Di ko gwapo, yung minister mo ko. Uy, ikaw ba? Uy, milutaw na ginang tinud-anay ni mong kinaiyado. Mao. Abot sa nimo tay oy. Pumagani ka permis saktong tono. Ay, nga no. Ikaw bitaw. Imo magikontrahans din do. Oo nya, be. Doon naman ko'y dakong rason kung ano nga ako makauyo ni Dindo, be. Balik. Sige, balik. Hala, sige, paglalis mo diha. Way lami na imong katarungan, Reming. Wa bitaw lami, tay. Wa bitaw, pero usahay. Ang way lami, mo ni tinuod. Bebe, unsa may bote mo ipasabot. Sabta na lang akong gisulti, tay. Basta ang tinuod nga kitang tanan nakailana kung kinsa gyud si Dindo. Nihapit lagi kita din, he. Pirmi naman kong hapit din, Himer. Bragkot ko para sa mga kalag sa mga nangamatay. Mayo hinoon din. Hmm. Kaya ako sang idagkot si Arturo, ha? Sige. Atong iampo si Arturo. Ganihira ba na sila, Diasyo? Oh, come on. Magbuhay lang. Berinyo. Murag, konsulo na to. Konsulo. Kamatay ka. Kaya murag, nagbago na yun si Dindo sa iyang kinabuhi. Size, Dip, eh. Deep size. Deep size. Oh, come on. Bangag siya. Anong lao naman kayo ng imong pangupaw diha? Wago ka yun, siyo. Diri, Dip. Wago ka o yun. Why? Galay na akong pamati. Kita ka na, Murag yung sila nagtrato. Si Dindo kusog kaayo nangagbay ni Mirasol. Nya si Mirasol sa murag nakauyon sab sa ayang... Nakauyon sa siya nga, murag siya gagbayan yung... Pudlawan ako kasabot siyo. Sakit kay kun Vicky! Ang sa ilong si Vicky. Maya ka. Kiknoog ko. Nanasuka ng imong kinaiya. Oh, come on. Sakit kayo kung dugan siyo. Sakit kayo siyo. Murag di pag naku kaya siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kinahanglang anaro na nimong imong kaugalingon. Ha? Analyze yourself. Kay mo abot yun unya ang panahon. Time will come. Kasi Dindo na unya ang makapanag-iya ni Mirasol. Gusto na ba? Come on. Gusto na ba pidaw eh? Bangag sa ilong. Hoy! Hey! Asa ka? Where are you? Ayaw maglakaw! Don't walk! Ayay! Lakaw yun ay. Pastilan ni tawhana. Hey! Di man ka ba makontrol sa iyang kaugalingon? Oh, come on! Dinhid si Paulo? Ganiha lagi. Mura ganitong nayuubos kay gikasabaan dayon ni tatay. Unsa? Gikasabaan? Ngano niya magkikasabaan? Gikasabaan niya kay di siya gusto nga pangulitaw na to si Paulo. Ay, hala. Kay ngano? Nangulitaw din as Paulo na to. Iyan na lang ko nung giunhandaan. Kay wa kuno siya makauyo ni Paulo. Nganong wa man ko na siya makauyon? Kay lagi ko no, lagom og panit, unya sika og mata. Buing manis tatay, uy. Tinawayon ko niya. Lagi, ako na lang ko'y naluoy ni Paulo. Kinis tatay, no? Wagi, klaro usahay. Mo gyud. Nawayon kay no. Murag gwapo ba? Bitaw, gwapo man gyud na atong tatay. Pero abi nimo ba? Wag na siya klaro mir. Nagserbisyo naman uta simbahan. Murag gyud ba makaila Kristo. Na, sagdi na lang, uy. Ato lang unya ng ululuhan sa tatay. At, tuod ming, unsa may tuyo di ay ni Paulo? Aw, misuroy ragod siya din nato. Nangita gito nimo. Nya, abi nimo mir. Suhito, gid kayong tawana. Ilabi na mahitungod sa kinaiya ni Dindo. Unsa may ang gisulti nimo? Matod niya no. Oh. Sa buhay pa kuno sa Arturo, misulti kuno na si Dindo nga nakagusto kaayo siya nimo. Unsa? Di ba, lain kayong paminahon, nga suod kaayo sila ni Arturo. Unya, nakaako siya ingon anak sa iyang suod nga higala, nga naade siya na kung tinguha nimo. Abi ni mo, Mir, di ba yung kudayon mo tuo sa mga istorya?
Pero sa sinultihan ni Paulo pa, murag ugma gid kaayo ang gipanulti niya og atong saksi nga ginganlan og si Joe Montibar. Para nako, no? Wa man say kaso ba nga miangkon si Dindo, anak? Oh, wa bitoy kaso para nimo. Pero ayaw lang gid kumpensa. Wa man tay angay kabalakan, anak Ming. Kay usahay god, magkumidyahay man to permis sila sa Arturo og si Dindo sa akong tungod kani adto. Nahibaw man ko nga kana si Dindo, dugay na nang nakagusto nako. Pero giprangkahan sa na nako siya kani adto nga si Arturo gid mo akong gihigugma. Aw, ikaw good. Basta, igo lang kung nisulti nimo sa gisulti ni Paulo diri nako. Ang nakadawat magod nimo, kay dali ra kay kang maanod sa imong gibati. Analyze your feelings. Oh my God. Bangag sa Pagag sa ilong. Oh, Kisabay di ba ti unog silo sa nasyo? Nga ang imong asawa, giagbayan og laing tao, bangag sa Gingnante ka, nga anaro na nimo ang imong kaugalingon. Kay kung di yung ka makadawat sa kamaturan, if you cannot accept the truth, nothing but the truth. Muna hinungdan nga dali ra ka masuko. Ug malay ng imong unahona. Oh, come on. Wa man ko kakasuway sa kong gibati karon siyo. Munang sayon ra kay nimo, sayon ra kay nimo sultihon. Paya siguro nga suwayan sa nimo aron bation sa nimo kung unsa nga kong gibati karon bangag sa ilong. Oh, come on. Naun sabi ya kator. What happened to you? Nganong pasuayon man ko nimo? Nga anghel man ko, I'm angel. Mao bitaw. Ngumaya na masuwayan nimo. Suwayan nimo manguyab ka. Unya imong makit-an ang imong uyab nga nailain tan-aw tag unsa imong bation o kamon bangag sa ilong. Ay, gipakyaw. Bina ni motor. Ni mayo ay. Oh. Imuha man yun ng problema, no? Oh. This is your problem. Uh-huh. Igo ra man yun kumutabang nimo. I'm just helping you. Mas mayo. It's better. Trainingon, tika. I will train you. Si training, kisam na training, muslingan? Dili, uy. Mo sa mga... Kutong muslingan us ng training. Dili, uy. Trainingon ba? Trainingon. Ensayo, good. Aha. Tudloan, tika. I will teach you. Kung unsaon nimo pag-control ang imong kaugalingon. How to control yourself. Aron malikon ka. You're like a steel. Malikon man, malikon. Siya may atong buhaton, be. Basta, sundalan ko. Just follow me. Aha. Dali, kuyog na ko. Come here. Follow me. Kasam na. Ato tas gawas. We will go outside. Manginom tag beer. Usa? Usa beer? Naibaw ko, Tor. Naibaw ko. Oh. Nga maura na'y makapabugnaw sa imong o. It will make your head cold. Cooler. Okay. Tara, manginom na ta. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ako, Tintay, wag ko'y supak kung maminyo na ang atong mga anak. Pero siyempre, ginikanan man ta. Natural na yun na nga mamili taong-tao nga angay maparis nila. Ay, bitaw, Jer. Husto man sab ka, anak, Jer. Pero kinahanglan, buhato nato sa minaayo nga pamatasan. Balansihon sab nato ang atong mga sinultihan nga dili ta makapasakit sa laing tao. Ako, Tintay, basta dili gani ko kauyon sa tao, muprangtag yun ko. Lisod magay nga, magpaigot pa ko. Kay magdahom unya siya nga, okay ra ko. Nga pangulitawhan lang bisag kinsa ang akong mga anak. Ay, magbantay kasi mo kaugalingod, anak, Jer. Kay dili lalim nga makapasakit o balatian do. Ay, sakit na sinugdanan o itin. Pero, kung maanad sila sa kumbatasan, Tintay, awan ay kaso eh. Yung anak mo kusimbahan. Maayo gani, no? Anak kusimbahan. Anak, giday ka, no? Maayo gani kay wak kasawayan sa mga kauban ni mo dito simbahan, no? Misulti na kung ladaan nga, ingon ini magyub ko. Sabot sad sila. Sabot sila. Maayo. Pero, di man ko magdumutin. Masoko naman ko. Muprangka na ko ang istorya. Anak mo ko, Tintay. Nara nila kung lainon lang sabot. Basta kay
Nisulti ko tinuod. Kaysa magpakaun-ingnon ko. Ay, bisan pa, oy. Kinahanglan yun na maampingon kas mga sinultihan ni mo. Ay, kablakatin. Kay tanang tao nga akong nakaila, naana naman na ako tintay. Naara sa uban kon magdumot o masuko sila nako. O niya, unsa man? Ha? What happened? Di ka anang imong pamati? Ha? Medyo bugat pagyapon siya. Gusto pa kong mainom bangag sa ilong. Oh, come on. Ops. DJ Lax Remix. Upis. Muna siya. Muna akong gingon ni mo. Ganiining tungura. Okay? Wa magpasabot. Nga giuyunan ti ka og inom ining beer. Upatuyang na kasi mong gibati. Kinahanglan. Nga control you ka. Siyo, control yourself. Wa pa man ko mahubog siya. Bisa pa. Gusto kita kang maghubog. Ha? Oh, come on. Gusto kong magpahungos kung gibate siya. Bangag sa ilong. Gusto na! Enough! Magstorya na lang ta. We'll talk. Isgutan na to og mayo ang mahitungod sa pagdisiplina sa atong kaugalingon. Discipline ourselves. Oh, come on. Di siya eh. Sa tinuod lang siya, daghan kay kong pagmahay sa akong kaugalingon. Gusto kong mamawi ni Mirasol siya. Gusto na ko nga mahibalik to kani adto. Ug akong ipabati kaniya kung unsa na ko sa kapinangga bangag sa ilong. Unsa tayo maggingon? Unsa'y mamawi? Mawi ba? Dili mamawi sa kul sa amtag. Abi ko mawi sa kol. Ha? May mo magyapon, Tor. It can be done. Pero, sa lain nga paagi. Unsa man siya? Ha? Sa lain nga paagi in the left way. Lain man. Kung sa tuo pa, right way na. Bangag sa ilong. Okay. Kinahanglan nga imong dawaton ang tanang kasakit. Accept all the pain. Ang tanang sangputanan ug bayad sa imong mga kasaypanan kaniadto ko. Oh, come on. Sa ako nangiking yung nemosyo. Lisod yung kayo, murag tigyo ko makaako nga magtanaw nga lain ay makapahimos ni Mirasol. Labi na yun si Dindo bangag sa ilong. Oh, come on. Dol gamay. Oh. Sigit gamay. Oo. Bawa sa ginawan mo eh. 910. Buwan. Di na mo yung pisulti. Di na mo. Paminaw. So, saman. Ni ako'y sikreto nga itudlo. Mo, I have secret to tell you. Unsa lagi. Sigurado asyo ha, nga nindot ng imong sikreto ha, bangag sa ilong. Oh, come on. Niya, paminaw. Oh, come on. Bangag sa ilong. Okay. Mangadto ta karon sa barhouse. Barhouse na ha? Barhouse. Barhouse? Oh. Igusam nas barhouse. Silingan. Bangag sa... Oh, come on. Barhouse. Kapantay ka ng barhouse. Kanang barhouse, daghang mga sexy nga babae. Many sexy girls. Ginoo ko na usang Yes. kaso. Kabantay Anghel ka, oy, di. Ang usang mga-anghel ka, demonyo. Bangag sa ilong. Relax lang, God. Pindani mo. Okay. Kuyog lang nako. Kay tudluan ti ka sa imong kaugalingon. Kung unsaon imong pagkontrol ang imong kaugalingon. Tikhanang kaugalingon, oy. Sigurado Oh, ka, come on. sigurado ka. Nga sa barhouse pa man yun, ha? Kung tudluan lang dahil ko ni mo din, he. Oh, come on. Tigana sa limog kiyaw-kiyaw, oy. Basta karong gabi, this might. Manlakaw ta. Oh, come on. Kumusta, Ning? Okay lang. Kuan ba? Para nini mo. Basta man eh. Para nini mo. Imported nga chocolate. Salamat. Kanang, Ning. Invite niya ka na mo, ha? Mananaw niya tag sini. Kitang tulo ni Mirasol. Ha? Sini? Ay, sorry, di ko hilig, anak.
Aw, mao ba? Mananaw lang niya tag sirkus. Wa sabi ko hilig ana mga ingon ana. Unsam di hilig nimo, Ming? Wa tanan. Di ay. Wala kay laing ipangutanan ako. Na para ba ko'y buhaton? Oo, wa na, Ming. Sige, arisa ko. Lisura na yung babayana, eh. Unsaon ka na ako nga, masuod na ako ng babayana. Tira ba yung kusog to ni Mirasol kung di na ako masuod ng igsuon? Ida, eh. Lisod-lisod yung ko inida. Hain naman si Dindo Mirasol. Baguhay lang mi uli, nay. Wa na to siya kapananghid nimo kay nilakaw man ka sa gawas. Wa di kaso eh. Pero nakabantay ko ba? Sige naman sa blagi murog kuyog-kuyog. Na, unsaon man sa disdindo nga ganahan man kayo glaag-laag, nay. Gusto man gini nga iuban ko siyang mga lakaw. Ako lang sang gikuyugan. Lain po'y ato ba, Mirasol? Unsa man, nay? Ayaw lang pagsabain ni kan bisan kinsa ha. Labi na gid sa imong tatay. Nagkaistoryahan naman gud mi ni Raul. Ug matod niya, dako pa day kunong buhi si Alex Rubio. Unsa? Unsay buhi, nay? Katong panadero sa bikerihan sa Iskinabayang? Oo, dako kunong buhi. Ug naara kuno nagpuyo sa baryo Kantuyok. Mao ba, nay? Maayo yun ng balitaan, nay. Nga dako di siyang buhi. Ay, dili gani ko makatuo nga buhi pa siya. Kay gidungog ba gito nga hastay ang tibok pamilya kani adto gipanghipo sa mga daotang tao. Pero, tinuod kit ka, nanay? Tinuod lagi kuno na, oy. Kay nag-istoryahan na yung manggid kuno sila si Cirilo ug Alex. Oo niya, nay. Unsa man ko ni gisulti ni Alex ni Cirilo? Wa man ko na maghisgot sa kaso ni Arturo. Mura raman ko nagtugwa. Asa man sila sa Kantuyok, nay? Ay nalimot akong pangutana kung asa. Basta kay nara ko na sila dito nagpuyo. Asa kanina dapit ilang Noy Cirilo, nay? Naara diha sa bising. Luyo sa ilang ng bising? Oh, kung gusto ka, ugma, atoon na to si Rilo. Aron imo gid siyang maistorya. Naaka na siya ko buntag, nay? Ay, suwayan lang gud nato. Aron imo mapangutan na bahin ni Alex. Sige, nay. Ugma, atong atoon. Mga tog na lang tag sayo. Kay aron sayo sad natong adtoon ugma sa ila. Sige, nay. Pero yun na. Anong wa pa man mauli ang imong amahan nga alas 8 naman? Tawagi ko na to, Mirasol. Pangutan naghain na siya kay gabi na kaayo. Sige, nay. Akong tawagan. Bastilan, kadagang mga siksi Ignacio. Mga dagkong paa. Nasa dagkong puson. Na. Ano ito ba nagitinuhulog ka nito na pita, oy? Maimpirno ta, Nisyo, pangag sa Oh, ilong. come on. Niyara ta diri para mag-observe. Observe lang, observe. Obserbahi una ang palibot. Oo, ako nang i-obserbahan, nakita ang mga dagko. May dagkong paa, Ana. may dagkong boobs, Na. may dagkong tiyan, Na. may dagkong liog. Na. Maimpirno ta, Nisyo, oy. Ana. Dagan lagi kayo mga hamis paapo din he. Mga mamol sa kayo niya. Mo lagi na mga ugdog-ugdog hansyo. Bangag sa Oh, ilong. come on. MTD. Sentine. Mubalhin ta dito. Iis. Usis. Ayaw siya. Inim. Sinim. Nga naman. Abang. Syo. Di mayo nga mulaos na dito. Kay naay nagkubuhubo diya nga mga babae. O na, tanawa raw. Oh, come on. Siyam na mga bihano. Wala na mga kwarta. Di nakapalis nina. Yun na. Nakaanihin na din ka na ining dapita. Sa una rato. Pero karon bago na biya ko siyo. Bangag sa Oh, ilong. come on. Nalata na. Ay, Carlo. Don't be afraid. Lahos lang.
Temperagod. Lahos lang. Muna iningli sa lahos lang. Diba, ang ato biyang misyon ha, nga ako ang yawa nga gustong maanghel. Oh, Basin og mabali na ni. Ang anghel nga gustong mademonyo. Pangag selong. no, bad na. Ayaw pagsigaw yun, tol. Ha? Ayaw na, no na. Lahos lang dito, o iduko lang ang imong o. Aron di ka makakita sa mga babae nga naghubo-hubo di stage. Oy, gano'n man na! Ala. Balik na sa gisyo. Kaya na nagsumbag kayo. Ayaw, palok mo, sir, ayaw. No, bata. Oh, come on. Pagi ako. Kalma lang, sir. Ayaw kong galihin ninyo. Uy, Tay, si Noy. Brad Jiri. uy, kamo. Uy, Oh, come on. Ikaw, Dayna. Brad Jiri. This is you. Dali mo. Manggawa sa di. Dali! Ano? Patay tayo ni. Ay. Bangag selong. Oh, come on. Anong naabot man ka din ni Brad? Bangag selong. Ayaw pagsaba, ha? Close your mouth. Unsa to? Close your mouth. Ato-ato lang ni, ha? Gidaman ko ni Brad Ili din, Ili. Kinsa? Kauban to simbahan ba, Ili? Abi na kong si Ili Bolonos. Mau ba, Brad? Mau ba? Oh. Kamu na itong nakakita og lalis nito. Ay, come on. si Ili. Si Ili may nakikitang away kay gihikap pa niyang dughan sa babae. Mastilan! Ili. Bangag selong. Kuyawa, gina sa inyong gihimo, Brad. Wa ko labot ang Ili. Pirmi na mo mga ni din ni Brad? Ay, karoon na ni. Wala samdam mo eh. Ay, busot na eh. Wag gilin ako matuyo nga manhi ko din kay unsao man nga nagpauban man si Ili nako. Brad Ili. Nasagra din mo din. Nasagra. Ili. Pero hoy mga Bradix. In-English nas lahos. Bradix ato-ato ni ha. Mga buutan ni ako mga Bradix na. Ayaw pagsabay ni bisang kinsa ha. Hilom lang kita ini. Simbahan na ta. Kaya di masag ko manabi nga dinisa mo. Oo, manay kaso na ako, Brad. Di ko manabi. Brad, wa manay kaso na ako. Kaya di pa man may dakog edad parehas ni mo. Ayaw. Bangag selong. Ayaw lang magsabak ang bisan kinsa, Brad. Mga Bradix. Labi ng taon sa akong pamilya. Alam ko yung pamilya. Di. Pero Brad, Kanang, may mo ba mamisita mi og masinyo? Bisita mo ito, baby. Bisa ko sa oras, ah. Welcome. Amli akong panimay. Wala problema na ako. Salamat kayo, Brad. Libag na silong. Muna ko niyo kay Pauli ko. Hindi ka pala ka labi, Bakit ang inyo si Ili? Ina nga. Muna ko, Pauli. Ano ko? Sige, Brad. Pagamping. Take care. Oh, come on. Unsa man day kang orasya na uli gabi, Jer? Ay, sa'yo man ko nga kauli. Mga alas 10 pamantok. DJ Lax Remix. Nagabian man mo nga, alas 8 na magkakutob ang inyong meeting. Kuan, ani man ko ni ani niya. Birthday mo god ni Brad Ili. Ili ba? Kauban ko simbahan. Hapon. Invite sa kaon. Ako lang sa nga gibanan. Si kauban mo simbahan. Sulti yung kastinood, Jer? Simbahan mo. Ito, Ode. Mula kami sa'yo karon ni Mirasol, ha? Mao ba? Asa man day mo? Anharamis ilang bising. Butan na Ano mo lagi sa... karon. Mao ba? Mubalik kami dayon. Unsa na? Mga na ta? Sige. Adto na ta. Jer, Oh. palihog lang unya kog ibot ang rice cooker ini kalutos kanon, ha? Kay mamalit na lang mighapit og sudan. Aron dito na lang unya tang mamahaw. Oh, sige, tintay. Tanan Mirasol. Sige, amping mo.
Ang buah nga atong itabua. Nasakpan hinungkon ni Paulo ni Lucio da. Patay ko ini. Kung mahibaw nilang tintay, diskuhido yun ko ini. Binuanga sa datong himo gabi iso eh. Anong gituyuan masagyod nato og adto dito sa bar house nga yaman to sa yawa to napitang pangag sa ilong. Oh, come on. Gituyo to na ko, Tor. Ha? Gituyo kay gitraining na ko ang imong kaugalingon sa pagkontrol sa mga butang nga talan-aon. Muna diha. Kung unsay imong reaksyon kung makakita ka sa mga babae nga baga kay make-up. Ay naanad. Make-up. Think. Lagi. Naanad naman ko atong napitasyo. Natagbaw na ko adoon sa una kay halos kada gabi iming musuroy dito sa akong mga barkada kaniadto bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ba? Mao bitaw na impyerno ko kay grabe nga akong bisyosyo bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa man. Ganahan pa ka nga mo balik ta dito. Ha? We will come back there. Uy, ayaw na taon siyo. Uy, ayaw. Bangag sa ilong. Nga tuyuan magyud nato nga grabe ra ba kayo ang tentasyon dito? Di ta kali kay atong dapita kay daghang mo sapwang sa atong mga pundiwan bangag sa ilong. Oh, come on. Ano ni mo mailator? Kung unsa ka kalikon, how strong you are. Ay is. Chase! Ikaw siyo. Ay. Unsa may imong gibate nga misod ka dito? Ha? Unsay come gibate on. bangag sa ilong? Huwag ka magkabantay na ko. Kanagsigir ako og doko. Ha? Wa ko'y nakit-an tor nga babae nga mga siksi, kay kung dunay mo dool na to, lingiw ko eh. Lingiw. Unya, kung nasa yung babae, skilid, lingiw na ko. Kay, muduko man ko. I will duko eyes. Bangag sa ilong. Oh, come on. Imbi. Sa imbe? Mau ba? Ay. Oh, come on. Control na yun si mong kaugalingon, troll. Control yourself. Siyo, sa ato pa, kung di ka muduko siyo, bation siya di kagkaibong. Mau ba? Oh, come on. Bangag Sukat sa ilong. masukat. Anene. Aha. Sukat masukat. Huwag yung ko magkasuway anang sama sa imong gibati siyo. Kay gibuhat man ko sa Ginoo nga anghel. I'm like an angel. Kabantay ka, angel yung ko. Maong huwag yung ko'y kasinatian sama sa nasinati ninyong mga tao. Pero, naglikay lang ko. Kay ni biya ko'y, ni ako sa temporaryo nga nagpuyo din eh. Si kalibutan si katawan. Kabantay ka? Maong ipangandaman lang nakunaan. Ang akong kaugalingon, nga masipyat niya ko. I will sipyatize. Is EPS. Taas mo ito na. Is EPS o sa mana? Sa ato pa siyo. Ay. Nakasana na ko ato. Nakakita ko sa mga ugdo kayong dugang pangag sa ilong. Kamuanga. Oh, come on. Muna siya. Diinte na. Tor, diinte. Tidinte. Depende ni motor. Pangag sa ilong. Ang kaibog, kabahin na sa atong kaugalingon. Pero, magdepende na kung giunsa mo paghubad sa imong una-una ang imong mga nakita. Magdepende na. Itagaan liti ka og example. For example. Muna siya. Itagaan di ka example sa kong gibuhat gabi nga kung lain sa imong paminaw nga makakita kag ingon yana. Mas maayo nga mudoko na lang. Mudoko na lang. Ug mulingiw sa palibot kung naa ka man ni Ana Napita. Kabantay ka? Okay. Naibaw ko nga, di lang sa mga bar house, ang mga kahilayan. Naanasab karon sa mga bisanasa. Bisan sa kaugalingong kwarto. O panimay. Na ang tentasyon. Pero kung kamao ka mo kontrol o disiplina sa imong kaugalingon, malatasan ra nimo kining tanan. Kaya ang grasya sa Dios na aman kanunay nag-uban o nagproteher na to bisan asa, bisan kunusa. Nasipit ko na. Mga panong magkungyati ko indurso. Has ka mga. Basta kaya ang grasya sa Dios na kanunay nag-uban o nagproteher na to bisan asa tanining kalibutan na wherever we are in this world. Mura gusto nyo kasi na may dukam naglusot, may nagbawi. Bangag sa ilong. Oh, come on. Wala mo na akong naproblemahan hangtod karon kay dali paghihapon kayo kung maibog o babay.
Pero kaibog na ha. Kaibog na. Lahi sa atong kuan kanang tinud-an na yung gibati nga gugma ngadto ni Mirasol. Bangag, Sailong. Oh, come on. Gusto ko nga makakontrol yun ka. Makakontrol ka sa tanang butansyo. Sama sa kong higala, amigo. Hindi pa dayaw suso. Mayo kayo mo kontrol siyang gibati. Mo ba? Oh. Bangag, Sailong. Oh, come on. Ilabi na ang kanang pagdasi mong kagalingon kung makakita ka ni Mirasol. Oh. When you see Mirasol, mauna. Ay. You carry yourself. Ay. Pagdasi mong kagalingon. Ay, katulad ako siya. Usaon na lang. Urang lisod kayo, lisod. Bangag, Sailong. Oh, come on. Muna'y gitawag ng bansay-bansay. Bansay-bansaya lang yun ang kanunay ang imong kaugalingon, Tor. O hikap lagi sa imong kaugalingon. Kung sa mo mo pagdawat ang mga butanga, huwag kamanat. Sakit man to dawaton ang kamatuuran sa kinabuhi. Ang liti sa kamatuuran. Liti, ha? Apan kini, usa ka balaan nga paagi. Holy way. Muna, balaan nga paagi. Sagdi lang siyo. Is. Ha? Mananan na bali. Sagdi lang siyo. Gihuban ang daan. Nakasabot man ko sa imong punto. Aha. Ha? Sama na. Ang problema ra gyud nako kung unsaon ako pagdawat nga si Dindo gyud unyay makapanag-iyas kong asawa bangag Sailong. Oh, come on. Kanang imo ha. Muna gitawag og punto legal. Di na punto medikal. Kay, kuhan man na. Pagbati. Sigtuo kang kini ang suliran ha. Bangag Sailong. Maunay imong paningkamutan pag-discover sa imong kaugalingon, Tor. Nga? Okay? Dili pa na nimo masabtan karon. Pero kung maana dagas pagdawat sa mga butanga, di nimo gusto. Labing siguro. Magmalampuson gid og yata sa atong misyon ining kalibutana. UI! Si Yoy. Og ikaw. Bangag Sailong. Ikaw unya. Ha? Ang unang mapatik sa kasaysayan sa tibuok kalibutan. Nga ang yawa nahimong anghel. Wow! Become angel. Urang nindot na siya, nindot. Nindot na. Oh, come on. Nindot mo lang. Mao nga, paningkamot yun. Ayaw yun na yun pagka-discourage. Don't discourage. Bisan unsa pa ng klase sa pagsuway nga atong magyan. Ha, whatever. Will be. Will be. Okay. Okay. Sige. Musukol na ko siya. Anaro na yun ako ng akong kaugalingon. Pero siya, wa ko magmahay atong lakaw kay nagkita man tan ni Brad Jerry. Di ba? Oh, come on. Mga selo. Lain sa tong isyo to. Lain sa tong isyo. Isyo niya, lain sa to. Pastilan. Wa ko magdahom nga hili sa kay si Sir Jerry o mga siksi o paa. Unya, dagko bagtak. Bangag Oh, selo. come on. Tawga si Riming Mirasol, aron mga na ta. Akong sakon sa taas, Nay. Oh, oy Jerry, unsa man kasige magagtutok na ko diha. Unsa man? Unsa may yung gibuhat sa ilang bising tintay. Ay, doon na ako'y gustong ipatahi dito, oy Jerry. DJ Pauban lang kong Lax Mirasol, kay naman Remix. siya'y gustong ipabuhat ni Bising ng Sinina. Baliya. Mao ba? Ay, tuod ay, Jerry. Nagkakita sa dami ni Brad Ellie ganina. Uy, naibaw ka ba? Naalag ito si Bunog siyang naong. Usa? Ay, karaan. Bunog? Karaan. Ay, oo, lagi bunog. Ako siyang ipangutan na kung naunsa to siya. Waman mo tubag kon nga, no? Pero, tempa, di ba, kamo mang uban na gabi eh? Oo, pero wa man ko kaibaw. Ako but ba? Wa ko mahibaw nga naa siya bunog kay ay nagbuwag-buwag naman man may gabi-igod buwag-buwag ni. Daghan day mong nagkuyog aron mga on gabi eh? Ako ka na. Upat na mamilid dogod. Upat na mamilid. Unya, nagbuwag-buwag ni. Buwag-buwag. Mao ba? Atapa. Di mo nagkita ni Brad Ely karon. Dito na sa dool silang bising. Unya, tuwa pa siya karon. Abot lang. Nga naman nagplano kang adtoo di mo siya? Ako ang kanang base ni gumanog kaon, akong aldoon dito sila. Ay, kaon lang una diha, oy.
Kay kami mangaon na sa unya meron. Mukaon lang kung una kay dugay kay nanaog ang duha. Unsa to'y mong giingon, Mir? Nga dakong buhi si Alex Rubio? O, lagi ko numing. Ay, imposible, hagod anak, good. Nabalita ba yato nga, gipatay gid siya. Sa man ang kalakihan nga buhi man noon? Tinuod yun ka ng istorya, ha? O, mau may gisulti ni Noy Cirilo. Asa maruna sa Alex nagpuyo? Na ako no sa Baryo Cantuyok. Atong-atuon, aron atong istoryahon ba? Kung tinuod man gani nga buhi pa siya. Kay, mao biya hinungdan nga napildita tungod kay kalit nga nahanaw ato sa hearing sa husgado. Maulagi unta. Pero si Noy Cirilo nga akong gipangutana. Miingon man nga, wa kuno siya siguro kung nagsulti bag kuno tinuod si Alex. Kung naabas siya sa Cantuyok nagpuyo. Oy, wala klaro. Na, pulos man di ay dili sigurados Noy Cirilo, uy. Pero, nagsultihanay gid sila nga. Buhi gid si Alex. Maulagi kuno. Pero, wa man kuno sila maghisgot bahin sa kaso ni Arturo kani Ado. Ako ba, nagtuo ko, nga di lang na musulti si Noy Cirilo, kay paryente ba yan sila ni Alex? Na, wasag bitaw na akong paminaw, bitaw. Sa tilang, Mir, amigo man mi ana ni Noy Cirilo, ako unya ng atik-atikan og istorya. Og mas maayo sad siguro, nato na siya ngatagan og kwarta. Basin pa di ay, og madana na itong ulo-ulo. Kay dako, kay na natong ikatabang si Alex aron maablihan yun nato pagbalik ang kaso ni Arturo. Kinanglan yun, Tor. Gadi lang ta magsaligsab ni Padre. Kinanglan niya makikita tagpagi. Nga magkakwarta ta. We find ways. Mga bang kumana. Kadakong kuan dibio. Tas kabuaga. Nato lagi balik. Oh, come on. Mga sailong. Suwaya na to apply sa ilang mirasol siya. Oh, come on. Ngano? Nag-hire bagod sila o katabang? Dili, bisag hardinero lang siya ba? Kay aron, mas pabor na to nga maduol ta ni Mirasol. Bangag sa ilang. Come on. Napulos naman lang taong kamirasol, Toroy. Ha? Ay nalang guguglali sa siyo. Uyo nilang una ko sa akong unahuna. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, sige. Uyo nanti ka. Maningkamot lagi ko nga makontrol na ko ang akong kaugalingon. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, anong gikatawan naman sa noong kunimo siyo? Oh, come on. Nagkatawalan ko nimo. Kaya mo naman gudog, wa na kay kadlok nga muadto sa ilang mirasol. Unya, mutrabaho pag yun, you will work. Natural. Inis. Ha? Natural siyo. Hindi hupan ba daan? Kaya magpa-back up ta ni Brad Jerry. Kay hadlok naman to siya nato. Oh, come on. Buha nga gini mo, Toroy. Are you insane? No. Nakapabor na tagamay ni siyo. Di na kadali-dali o kasaba na to si Brad Jerry. Bangag sa Oh, ilong. come on. Oh, wa palibak, Turay. Niagid pa ingon rin na to. It's coming to us. It's coming to us. Uy, it's coming to town. It's coming to town. Uy, Brad Jerry, Brad! Brad! Kamo na sa di ay. Oh, game ka gikan, Brad. Oh, come on. Ikas pagkabat. Brad ba? Ako na kay Gihusay, Brad. Taba. Asa man day mo paingon? Kuan, adto mi sa inyo, Brad. Mamisita mi sa imong mga anak. Bangag sa ilong. Unsa? Unsa to? Up. Kalmating mo, pero ang naungso kayo. Opis. Ayaw suko-suko. Kaya natay mga sikrito. Bangag sa ilong. Kamu bang duha? Hangyo lang yung ko ninyo, ha? Hangyo, liminister mo ko. O, na kalmagting mo, pero sa Ayaw yun taon ninyo sultihi ang akong pamilya sa nahitabo gabi eh. Liminister niya, lagarig lupon. Sikreto na to, Brad. Ito man na. Salamat kayo, Paulo. Sige. Lahos lang mo sa amo kay tuara dito ang akong mga anak. Salamat, Brad, ha? Salamat, Brad. Sige. Bangag, silong. Brad! Aarin ako. Nakasayon, Brad. Masam ka pa rin, just kilap-kilap, Brad. Secret. Oh, come on. Bangag, silong. Ay, ha? Kitams. Maayo na kayo siya na to. Nasakpan naman. Bangag, Oh, come silong. on. Huwag ko magdahong nga. Nahimo to ni Brad Jerry.
Tiyaw mo nang yati niya, kining liminister. Unya, nag-ari pa o. Gusto. Lupon. Bangag-sailo. Di ba ka ni ba-double compensation? Dubol. Hiling sa siya ng mga butanga di ay. Oh, tural. Tanawa na. Tanaw na kubra ba? Si Jerry ba? Tanaw na kubra Jerry, no? Murag impirnuhunon yun kayo. Impirnuhunon yun. Oh, come on. Ay lang siya kong mitor. Maluoy ko og mga tao nga ingon anak ba. Kilalan nga ato sa siyang tabangan. We will help him. Oy, di ko mutabangan ng Jerry, oy. Kay sukad ka niya to sa nangulitaw pa ko ni Mirasol. Mao na say labad kaayos kong Unya, seryoso, bida pa eh. Bisyoso pa yung kayo, lain pa yung kay batasan, bangag Oh, sa'yo. come on. Ayaw, Anator. No. Bad na. Mutamang yun, ta. Mas malipay ang ginoo na to, nga bisan di gina mauwi atong tahas. Mahimuot yun siya na to, kun mutabang ta ni bisan kinsa. We will help each other. We will help everyone. All together. DJ Lax Remix. Ipinil. Oh, puhon na lang. Kanang magaluwag-luwag na tasyo. Oh, Bangag come sa'yo. on. Bon. Pero, di man ta maglisod sa pagtabang niya. Kay kauban man nato siya sa simbahan. Bangag come sa'yo. on. Unsa magaisunod gumahitabo? Kay galaan ayo say pa sa pagpaminaw uban pang mga sumpay nato sugilanon ang yawa nga gustong maanghel. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sacol, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing. Dalit sa RMN Drama.